Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ano ta diri mo lingkod oh? At bagas baybayon, nindot kayo view. Okay, sige. Hello! Girl, pretty girl! Oh, uy, hello! Hello, Franco! What a world, small! Yeah? Ngano ding naamo diri, Franco? Unsa? Niya sa mo? Pagituyos kay gino na magkita ta, pretty girl? Yes, handsome. Maasan mo? Yes. Ha? Pwede ra ka mo share diri sa inyong table? Ayaw lang. Lain na eh. Ayaw lang, Franco. Diri lang, okay. kami lang diri. No problem. Okay. Babes. Dali, diri ta. Babes. Babes na hinuon. Andi di ay, mutipo na lang ta nila, uy. Ayaw eh. Diri lang ta, kita lang. Okay. Franco, ari lang mi diri ha? Okay ra. May problema. Nisunod mo na mo, Andy? Ha? Sa? Ngano gutang musunod mi ninyo eh? Ay, ang ako ba? Mura magid og tinuyo sa panahon nga mag-abot ta diri. Hala, wag yun mi magtuong ni asan mo diri eh. Ay da, may home service ko oy. Akong make-upan kay birthday man. Nara diha ay sa unahan. Mo ba? Mao gyud na. Naka-order na mo? Nga naman. Orderan mi nimo, Franco? No, I'm just asking. No, so okay. Di na mong order eh. Okay. Niya na ang tanan natong gi-order oh. Murag doon na pa'y nakuwang. Aw na apa? Ang unsa man? Ang scallops. Ay, di ay. Scallops di tinuod. Ihatod tingaron to taod-taod. Sige. Mangunaw sa ako ha? Diha ay. Naadi ang washing area. Okay, sige. Diha lang una ka. Oh. Sige magkagpasiplat nila. Ano man, silos ka? Wa oy. Lagi. Bitaw no. Dako ra man ako gasto nimo eh. Dako kay ko gasto ron kauna. Ikaw may nagaganda ko, ha? Di ako. Sige kag kwinta si mong paggasto niya, bida. Para makonsensya ka. Wala kita yunay. Si Babes ay. Tuwa pa ingon sa washing area. Yay. Magkaatol kaming 2 taon. Kay manghugas man sa gusto kong kamot. Kamaro ba yan? Maro yun sa maro. Dool ka? Sus. Siksi harba, eh. Siksi kayo si Babes. Yes, Ka-short lang. Lami ang lubot. Diha, lami pag lubot mo dong. Diha ka na. Akong lubot yun, oy. Ay. Luoy sa daning akong amigo, eh. Hangtod karon. Wa pagyutan, maminyo. Pero basin pa di ay, si Babes. Mao'y makadanig kaniya nga magminyo siya. Pero, unsaon man sad? Nga naman si Andy. Uy, speaking, si Andy. Tabis kay tinanawan nga nakita niya nga midol si Franco sa washing area. Manghunaw ka? Yes, babes. Dali. Diha lang sabon, oh. Okay, thank you, ha. Mana ka? Uwa pa. Man sa. Salamat. Ay! Ano? Nanahog na yung sabon. Ako liko, ha. Oops. Ay! Sorry. Oh. Sangid akong babas yung samput. Okay ra. Takuma lang. Puguyan mo yun naman. Kuya, gusto lang hangin. Lihay-lihay lang sa tadiri, uy. Okay ra ka? Okay ra. Ako dili okay oy. Ninduta god. De. Marua gid mo Franco eh. Maro. Gusto jud ka magkaunay ta? Peace tadi. Peace ta. Peace kanya. Kiss pakas lubot. Oh, Why peace ha? kita di ay. Ay, magisi na itong t-shirt video. Ayaw di. Ayaw di ha? Andi, ayaw! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Bidan mo eh. Andy,
Baby, kalma. Kalma ka niya. Unsa na sa kagsibo ba di mo? Ay, pag binastos, Kung binastos na unsa mo ko eh. Gituyo, gid mo sagid ang sampot, babes. Andi, wa mo ko niya tuyo agod. Babes, Ayaw lang paghimo ka gubot, be. Lain ka ayo, eh. pero... Ayaw lagi. Unsa man maghimo ka gubot dire? Sige, mubiya ko. Ha? Kung dili ka mo patuo, ikaw na lang kaon. Musibat ko. No. Ay, kabla ka, Sorry. di, paminaw. Dito Balay? Dito kayo mo ilugon. Ha? Manok ko? Dito ka ilugon. Paraw ka na? Unsa mo ka eh. Sa? Nagpugong lang ko. Ay, sa... Kamahagon ako. Ayun, sana nga. Kahamagon ako. Oh, lagi. Hamago lagi ka. Oh, Pero takalaw kalma tabi lang. ito sa kulagot. Ay, mayroong wag na din bubuhata taon do, ha? Di away itong gyari dire. Maugdahan ni. Pero giliabliaban makastumboy. Uy. Dalam to siyang gibati. Tuo siyang ilugo na ko yung babes niya. Che! Ang probida. Pasar sa kong test ay. Probida ay. Matay lang to siya. Ito siya tilaw na ko. Oh, unsa? Ay, day prutas oh. Gipalitan di ka. Uy, thank you, Andy. Nay watermelon, nasa'y pinya diha, nasa'y grapes. Sige. Mga unta. Oo. Okay kayo. Sige, Ah. sige. Oh, Babes. Here. Oh, Franco. Ipalit ko buko Diyos. Hapon mo. Tagsa mo, Andy. ha? Buko juice? Unsa mo ay. Piring na nako ni mo. Di ka ito magkontra good. Oh, imo ni. Imo sa ni, babes. Thank you, Franco. Oh, sige. Diyan na mo. Lakaw din ko siya. Paraw gid. Oh, see? Diba? Peace offering to ni Franco. Okay, okay. Okay. Ni-offer pa yun ka? Para masutangan. Di nga. Para isupirin to na ako. Kanang di may magkontra ba. Higala. Makikigala rin ko niya. Di ba? Oh, okay sa namang idea. Unsa ba? May Ah, magdita maro. Uy, tayo pa. Uy, may nanawag. Si nanay man. Tesa. Hello! Manang! Unsay manang? Ah. Wa na kang kailan akong tabaghaka ka. Ako na ay sinanay nimo. Nawag lagi ka, Manang! Ay nabuang ka naman tingali dong. Wa ka na kailain ning nag-utong nimo. Asa ka man in town? Asa ka na? Nanay! Ni ako sa layong dapit, nanay! Gipalayas ko nimo, di ba? Di na ito magkita, nanay! Uy, murag wa ko kay numdum anak dudong da. O sagot tay gipalayas dong. Unsay gipalayas tabaghaka ka? Pauli diri karon dayon nakasabot ka. Pauli! Dili gani ka mo pauli, maghikog ko. Oo, sanay! Nakadungog ka, Franco. Di ka gani mo pauli, maghikog ko dong. Pinanggatagod ka, nga nung mulayas man ka dong, ha? Pauli dong, pauli Pero, dong. nay, papulion ko nimo, pero wala mo kamuilan ako, gani. Gipatawag lang ko nimo, Manang. Gitawag di kang nanay, niyo ka, Manang. Maudeng muragwa na kay batasan sa bagay. Unsa mo ka? Uy, kung mauna, di ka mo uli. Hala, sige. Di man di ka mo pauli. Pila ka oras gikan karon. Makita mo na lang nga magbitay sa pisi ning imong inahan nga wa na'y kinabuhi. Nanay, Manang! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.